Mata hungawa lay sama ang langit, puloy anan nga wala pa'y nakahubit. Sa kanunay nagahandong kining kalag, nga mubalik man ang dugay kuna nagitagan. Si Jesus mubalik na gayon, ang panahon at pailana kinimatod, kay matapos na ang sugilanon sa kalibutan. Sa langit ba mauli na kitang tanan? Masakit ang sugilanon sa pinili, bisan ang imog iksuon magabudhi. Apan sa liklang sa sanga dili pakyasun, bisan mamatay adunay kinabuhi dayon. Si Jesus mo balik na ang panahon at pailanakin ni matun, kay matapos na ang sugilanon sa kalibutan. O sa langit ba mauli na kita? Pinili na ang damdang si Jesus mo balik na gayon, ang panahon at pailanakin ni matun, kay matapos na ang sugilanon
sa kalibutan, o sa langit mamahuli na kita. Sa Jesus mo baling na gayo, ang panahon na ba ilang aking nimatun, kay matapos na ang sugilanon sa kalibutan, o sa langit mamauli na kita. Kay matapos na ang sugilanon sa kalibutan, ug sa langit mamauli na kitang tanan, ug sa langit mamauli na kitang tanan. Trust his heart.
He alone is faithful and true. He alone knows what is best for you. Is too good to be unkind. So when you don't understand, when you don't see His plan, when you can't raise His hand, trust His heart. When you don't understand, when you don't see His plan, trace His hand, trust His heart, trust His heart. Give without remembering, and always receive without forgetting. Ang pangan ko ikaw ang pangutanon, asa ka mas pabor, sa paghatag ba o sa pagdawat? Kanang tanan mga kapaglam atong isgutan din lamang sa programa sa mga kabatanunan. Maayong hapon mga kapaglaom. Welcome dini sa programa sa Kabatanunan. Live ka karon nga nagatanaw dini sa Hope Channel Zamboanga Peninsula. Kinino ang atong programa usa ka malipayon nga programa din magahisgotag interesante kaayo nga topiko. Apan sa dili pa among iparimbaya kamong tanan nga nagalantaw ni ini nga kahaponon, dili lamang dini sa kaumhan Zamboanga Peninsula Mission kundili sa kinatibok ang South Philippine Union Conference, Luzon, Visayas, Mindanao ug naa ka sa gawas na nasod usa kamalipayong Sabado sa hapon kanatong tanan. Kumusta man mo mga kapaglaom? Nini nga kahaponon amo usab ipanimbaya ang atong mga star senders, ang atong mga supporters ug maingon man ang atong mga viewers dili lamang dinhi sa Facebook. Yes mga kapaglaom, naa tay YouTube channel. You may visit our YouTube channel at Hope Channel Zamboanga Peninsula. Daghan ta mga programa usab nga makita din ha nga magahatag kanatong pagpadasig labi na sa pang-adlaw-adlaw nato nga pagpanglakatan ni ini nga kahaponon mga kapaglaom. Usa ka matahom nga kahaponon tungod kay magahisgot kita sa topiko nga to give or to receive. Asa ba ni ana ang nindot kaayo? No, asa ba ni ana ang imo nga pabor? Mas malipayon ba ka kung mudawat ka? O malipayon ba ka kung makahatag ka? Kanang tanan mga kapaglaom, ato na isgutan lakip o gauban ang ato ang mga panelists ni ini nga kapun. Apan sa dili pa nako sila ipailaila mga kapaglaom, ani sa kaawit nga mong giandam, alang ka natong tanan. Thank you.
Kapunan mga kapaglam o banta o atong hisgutan ang atong topiko to give or to receive. Ang atong mga kauban ini nga kapunan ng atong ministerial secretary, we have Pastor Elmer Dulang. Good afternoon, Pastor. Maing hapon ka na itong tanan. Lipay mi nga magkikauban ka ninyo sa whole South Philippine Conference. Dili lang sa SPUC, dili lang sa Mindanao, kundi sa Luzon, Visayas o sa uban pa gyud nga mga dapit. Lipay mi nga magkikauban ka ninyo. So mayong hapon, unya among handumon nga kamo makikauban kanato sa atong program hangtod sa pagkatapos sa paghisgot ngining to give or to receive. Unay pinakatahom kayo nga swito nga atong hisgutan karon ni ining hapon. Yes, og ang suporta usab sa atong administrators, ato nga mabati kay niya karon ang atong treasurer, we have Sir Ronald Hazel Ramos. Good afternoon, Sir Ronald. Sister Mikay, ako to give. To give. Ngani karon nga kapunon mga kapaglaom,
among ihatag ug itunol diha kaninyo ang very prosperous greetings sa ato nga mga kapaglaom nini nga kahaponon. Yes, uy, wa pa ang question na anay tubag ni Sir Ronald to give daw ang iya. Now, ato sabta sa atong youth director, we have Pastor Amorilito Hamoy. Maing hapon, Pastor. Maing hapon, Mikay, og sa tanan ng mga nagasunod sa programa sa Mindanao og sa Kinatibuk ang Pilipinas karong hapon. At ang inyong mga kaigsunan ang interesante nga mga diskusyon to give and to receive. So, asa kaninduha ang pinakadabes nga giingon sa atong Ginoo ug uni ato pakisgutan na siya kauban sa atong mga nailhan o mga manggialamon ng mga kauban din. Salamat o panghapon alang sa tanan. Yes, huwag ang katapusan. The last but not the least, ang ato ang Paral and Communication Director, we have Pastor Cart Gladden Aguilion. Maing hapon, Pastor Cart. Maing hapon kapag laumikay o sa tanan namo ng mga viewers, mga listeners sa radio, o sa tanan ng mga kapaglaom sa tibuok Pilipinas, Luzon, Visayas, o Mindanao, o ang ato ang mga kaigsuunan nga naa dinhi sa studio nga nagahatag kanato og dako nga panahon aron kini nga programa ma-air tapos maabot ngadto sa daghan nga mga batan-on nga nagasubaybay ni ining maong programa gikan sa Zamboanga Peninsula Mission ang among Kristohanong pagpangumusta kaninyo tanan. Yes, mga kapaglaom, no? Ang pansadili pa ta mangutana nining atong mga madasigon nga mga bisita nining kapunon na ating menti mga kapaglaom din kamo din ha nga nagalantaw nining matahom nga takna sa kapunon mahimo mong tipik o gabahin pinaagi sa pagtubag, no? Kung kamo ang papilion, asa man ka pabor, ang kanang muhatag ka? Umudawat natay menti ni Ana, ato nang i-flash ato nga screen. We have here 9312-0733. Amo mo nga ginapadasigan mga kapaglaom nga tubagon nato ni ang amo sa bumakita mapangumusta mo din ha o kamo mahimong kabahin sa tong discussion ni ini nga kapunon. Now atong sugdan sa pagpangutana, now pastor or ato nga mga bisita dinhi, what are the roles of commandment to inherit eternal life? Unsa man ang mga role sa commandment nga ato nga ma-inherit ang kinabuhing walay katapusan? Pastor Dulang. Maing hapon mga kapaglaom. Mitudlo ko unta kapaglaom mikay nga kining ako nga mga kauban mo ipaunahon og tubag kay nang mga maminaw sa ko sila mga tubag kay kining unahon kag pangutana murag makuyawan ka maratol ka di ba? Pero unsa may rule sa commandment aron nga makabaton kita inherit maka-inherit kita sa eternal life. Mga kapaglaom, this is very a simple question lang alas sa tanan nato mga kapaglaom. Tungod kay unsa may rule sa sugo? Simple lang kayo, ang rule sa sugo is to guide us, no? To give us, to show us the way nga ang atong pagkinabuhi naglakaw tauyon sa kabubuton sa Ginoo. Ngayon sa Romans chapter 7, nag-isigot niya mga kapaglaom nga ingon sa Apostle Paul, kung wala pa'y sugo, wala ko nakabalo nga ako nakakubit. Wala pa'y sugo, wala ko nakabalo nga ako nakasala. So ang sugo mga kapaglaom is only to guide us for the righteousness of God nga atong hindi maginaton masunod ng righteousness of God kay ko ano magita nga Isaiah nagahulagway i-describe nga ato mga pagkamatarong sa maramig sa trapo. Pero sa atong discussion karon ang sugo it is only an idea nga dili ta mohimo ani kay kana day sala dili na sa maayo mga kapaglaom. How about Sir Ronald? Actually pareho rami ni Pastor Dulang sa iyahang opinion may tungod sa kasuguan. Pero actually mga kapaglaom, nindot gibitaw kayo mas ma-appreciate nimo, mas malipay ka nga naay kasuguan. Kay nga naman, ang kasuguan, mo'y mag-iya mag-good. Mo'y nag-iya sa ato nga unsay angay natong himuon. Mura siya og mo'yintag, murag mission statement ba? Murag ang imuhang paghimo sa imong kaugalingon, mura siya nag-mission driven na siya. Tungod kay naakay murag sumbanan, naakay manual, naakay pattern, diin mas ma-appreciate nimo ang imong pagkinabuhi nga bisan unsa ka komplikado ang kinabuhi pero kay naa ang kasuguan, naa kay giya, murguan pa naa kay kumpas ba, naa kay kumpas din mas ma-appreciate nimo ang paghigugma sa Ginoo ug mas ma-appreciate nimo ang iyang grasya nga gihatag. Yes, no, lisod sab kaayo og wala tay sun-anan or wala tay guide labi na sa tong pagkinabuhi. Sa dugang pa ni ana Pastor Amor, na kay idea pastor unsa man ka ang role aning sugo aro ma-inherit natong eternal salamat life. Salamat kaayo dayon. Ang ako ang nasabtan, ako nasabtan magud ani kay kinibang na magud siya sa Bible
Actually, makita nimo sa Mark chapter 10 ug sa Matthew chapter 19, nagutana ang batan-on nga unsa daw ang angay nga buhaton aron nga makaangkon sa kinabuhing ulay katapusan. So, nining panahon na ang response ni Kristos ni ingon siya nga kung gusto ka og kinabuhi, tumana ang sugo. Now, unsa man ka ang intensyon sa Savior nganong giapil man kini ang kanang pag-obey sa commandments whereas nahibalo magintag yun nga ang atong kalawasan diha ni Kristo. Buti pasabot mga kapaglaob o mga viewers nga kung gusto ka ba itong langit di ay unas tanan nga makaila ka kung kinsa man ang tiya sa sugo kay lisod ay ang pagtuman o sugo lang itself nga wala ka mahigugma sa kining mo'y naghatag. Now ang ipasabot mga kapaglaob sa Ginoo nga ang napulo ka sugo, it is part of our moral responsibility niya ito mga tao nga nakaila o nahigugma siya sa Ginoo kay sa ako nasabdan sa yun kayong pagtuman sa sugo kung higugbagay ka sa tag-iya sa sugo, Mikay. Yes, exactly. No. So, importante kay mga kapaglaom, no, ang sugo. Apan, ato po pangutan si Pastor Cart. Pastor Cart, kailangan ba nga atong tumanon kaning tanan ng mga sugo or lisod manggid kayo, Pastor, to inherit eternal life? Salamat kapaglaom, Mikay. Musumpay na lang ko sa ako ang partner dere kay maumang yun niya akong ginasunod-sunod, Pastor Dulang. Basta mga lisod kaayo nga mga pangutana. Ang akong nasabtan, eh, ngani, nga unsay role sa kasuguan to inherit eternal life. Ang kasuguan, maoy nagatudlo kanato nga ang tao makulangan o makasala. Sa diha nga makulangan siya, nagkinahanglan siya o grasya. So dili maayo nga atong isulti nga ang kasuguan lang gyud or ang grasya ra gyud rather ang ato ang gikinahanglan aron kita maluwas. Wala tay grasya ug walay kasuguan. So asa man ta padulong ni ini? Sumala paganihan ni Pastor Amoy nga ato ang ipamatuod ang naghatag kanato og grasya nga mao na si Ginoong Hesus. Mao na nga bantayan nato ang iyahang mga sugo. Sa Deuteronomy 28 nagasulti siya nga og imuhan ni himuon nga pamatuod ang og ikaw magatuman sa kasuguan sa Ginoo ibutang ka sa Ginoo didto sa taas og dili sa ubos. You will always be at the top, never at the bottom. Sumala pa sa saan sa Deuteronomy 28. Amen, no, mga kapaglaom. If you want to follow sa atong discussion, you may open your Bible sa Marcos or sa Mark verse 10, chapter 10, verses 17. Diyan nagsugod ang atong discussion. May tungo sa batan on reach young ruler. Nga nangutan na siya, mga kapaglaom, kung paunsa siya makaangkon yan ang kinabuhing walay katapusan. Now, since kato siya, kato nga batan nga nangutan na, dato man, nung na'y pangutan na din, musugod na punta ni Sir Ronald. Sir Ronald, ang ato ba nga wealth, ang ato ba nga kabtangan, makahinder ba nga ato nga ma-inherit ang eternal life, Sir Ronald? Depende gina sa tao. O depende sa tao o sa iyang paghigugma sa iyahang mga kabtangan. Kay sumala pa sa, I mean, if we base it sa Mark, sa mo'y nahimong center sa ato nga discussion karon, actually, ang maong rich young ruler, andam gud siya para niya na-comply gud niya ang requirement sa balaod. Gani, if I remember it right, sa iya sa ginumerate sa Ginoo sa mga sa provision sa law na ako'y nakita dito nga murag nalimtan or ako ra ba kay nakalimot nga sa ang ikatapusan nga balaod katong about covetousness murag wa ma-rehistro ang covetousness. So naa gud mo play ang pagka I don't know how to say this, pagkadalo or pagkahakog or pagka ang tendency sa tao nga selfish nga ang iyahang nga kabtangan kung masubraan bitaw nato nga mas nahigugma ta mas ato pang gipaibabaw kaysa mga panginanglanon sa isihi mo isig ka tao panginanglanon sa buhat ang ato nga responsibility sa pag-uli sa iya nga bahin sa Ginoo. Now, it will become a hindrance kung kining tanan ato ning baliwalaon. Ngang ato nalang hunahunaon, kini magtigom ko ini kay Moni sumbanan sa estado sa usa ka tawo, Moni makapalipay nako. If we think that money is always the, or would be a source of our only happiness, then niingon ta nga mahimo gyud nga hindrance ang kabtangan or wealth sa usa ka tawo. Apan, kung kana ang imong paghigugma sa Ginoo naa kanunay nahimo na kana nimong batasan, you are giving gitawag walay condition nga paghatag,
or disinterested benevolence kana maayo gyud kay na makapaglaom, mahimo nga panalangin, at the same time you will also benefit the or the benefit of the giver. Yes, kay and usually Sir Ronald, no, pastors nang mga bisita diri mo na magid nga lisod man jud good mo maluwas ang dato or lisod man good kaayo nang dato ta din usahay, we tend to choose atong kabtangan nga di natakasimbag Sabado kay na natay negosyo nga ginaatubang. So sa laing bahin ni ini Pastor Cart, ang wealth ba maka hinder ba sa ato ang kaluwasan or sa ato ang pagdawat ni ini? Kapag laomi kay og sa among mga viewers, doon ay daghan kaayo ng mga ehemplo sa Biblia nga ang salapi maoy naka-hinder or naka-himong babag sa ilang pakigdugtong sa ilang Ginoo. Pero hilabihan po, kadaghan ang mga ehemplo nga makita nimo sa Biblia nga ang salapi o ang mga tawo nga dunay mga kwarta nga nagtabang o nagsuporta sa buluhaton sa Ginoo, maupoy nagapalambo sa buhat. So, siguro mukuyog ko sa giistorya ganiha ni kapaglaom si Ronald nga dipindi kana siya sa tawo. Dipindi siya og giunsa nimo karon paggamit ang mga butang nga gihatag sa imuha sa Ginoo. Kay og pananglitan karon sa mga batan-on nga nagapaminaw, huna-hunaon biya nato nga ato og yung tinguha nga makahuman ta og eskwela, human ta og kaeskwela, makaangkon ta og maayo nga trabaho. Ang unahon yun nato, huna-huna, nga masiguro ang ato ang kaugalingon, una sa tanan, natay trabaho, natay maayo nga sweldo. Pero kaning pagpahinumdum, pinaagi ni ining mao nga AY program, nagpahinumdum ka nato, nga atubangan sa Ginoo, mas importante ang paghatag kaysa sa pag-angkon sa mga kabutangan nga mahimo raman unya babag para sa pagpalambo sa buhat sa Ginoo. So, ang mga butang nga gipyal sa Ginoo sa imuha, mas maayo nga magamit nimo para sa buluhaton sa Ginoo. Kinahanglan nga masabtan kana sa mga batan-on sa pagkakaron aron nga mausab daan ang dagan ug ang prinsipyo nga nabatnan nila sa ilahang pag-andam sa ilahang kapadulngan, labi na gyud ang ilahang kaugmaon. Wow, amen to that, no? Sa dili pa tampadayon mga kapaglaom, again ang atong mentee, no, mga kapaglaom, kung kamo asa mo mas pabor kanang muhatag mo kanang mudawat, lahi biya po ng pagbati ang makahatag ta, lahi po ng pagbati ang makadawata. Na you may answer, mga kapaglaom, sa 931-20733 alang sa itong menti.com. Na sa pagpadayon, Pastor Dulang, dito sa ito ang verse na sa Mark 10, diya sa Sugilanon, giingnan siya sa Ginoo to sell, isell ang iyong mga kabtangan. Now, do we literally need? Kailangan ba, Pastor Dulang, nga ato ding ibaligya, tanan nato nga kung unsay naata o ato ding ipanghatag sa mga kabus, Pastor? Okay, gwapo nga mga pangutana. Nagulat ko sa pangutana kaganina, kaya gusto ko mutubag atong ang wealth ba makababag mo na. Gusto ko mutubag kaya nga kung answer to, yes, pwede po no. No, depende sa pagdala. Ingon ni Pastor Carl, tungod kay, dili mapunta ng dato, ngayon may utang nga galisod sila sa pag-alagad. Kaya daghang mga dato, maayo kayong pag-alagad. No, manghihatagon sila, grabing support, lipay sila mahatag. Unya na po ko nakita ng mga pobre nga wagid po nagalagad kay dili sila kaplite, dili sila kaadto sa fellowship, dili sila kaadto sa mga program, nakahinder po nang nila ang kapobrehon po nila. Pero sa ko ang mapobre magkagmadato, if you want to serve God, you can make many options sa imong kinabuhi. Ang importante ang naa lang gyud sa imong kasing-kasing. No, kay bisag unsa nimo kadaghang kwarta, manghatagon mo ka, progabagulpol po ka. So, dili po siya sakto nga sa kanang meaning sa kanang pagpanghatag. Importante kanang naagi sa sulod sa imong kasing-kasing. So, katong imuang ikaduhang pangutana nga gihatag ka na ko. Sa to? We literally kanang, need, di ba? Okay. Ito na nasabtan, Pastor. Nga, pag-ingon ni Ganesos Mangod nga ibaligya ang tanan. Doon ay mga pangunahunan na to nga, ibaligya ginato ang tanan. Kaya ibaligya na to ang tanan. Wala natin mabili. Sa sanina na to, ibaligya na nato ang tanan. Di ba? Pag lang tao ni mo si Zacchaeus, sa diha nga nakiglanto, wala siya nakiglanto, nakikistorya sa miadto na si Ginoo sa iyahang balay, mingon sa Ginoo, half of my wealth, no, ang katunga sa akong kabtangan, ibayad na ko na, i-fourfold pag inako paghatag. And God is okay, di ba? So, naapoy, sa diha gitawag niya silang James, katong mga apostoles, come on, follow me, I will make you faces of men. Wala man siya mingon nga, ibaligya to inyo hantanan ng mga net, ibaligya inyo hantanan ng mga net, sunod-munod mo ka na ko. Wala siya mingon niya na. So, karon usa ano to paghusay kining sinultihan ni Jesus nga ibaligya ang tanan.
sa akong nasabtan, mga kapaglaom, it talks about spirituality, it talks about spiritual things, nga kato mga butang nga nakahinder nato alang sa pagsunod ngadto sa Ginoo, muna'y atong kuhaon, mga kapaglaom. Tanan nga, nakahinder ko ng imuhang kabtangan, nakakuha na og mga kabahin nga dili ka makaalagad, hala ka na mo ibaligya, porque yung mga butang nga dili makahinder sa imo, makatabang alang sa buhat sa Ginoo, so be it. So nga ko all those things nga makahinder alang sa imo pagalagad, kana ang imuhang gadget, o makahinder na kisira ka gatubang, kana sell that. Unsa pa, kana imong attitude, nga kanang greed ka, imong attitude nga medyo, kaya ang problema manggod sa ako nakita, I was reading an article last night, mahitungod aning wealth. Usa sa mga kinipagbati kung naana kay wealth, kanang murag independent na bitaw ka, murag magsalig na kasi imong kagulingon. You don't need a provider. Oh, you have more. Kanang murag naa kay power ba sa imong kagulingon nga, makaya na ko ni. Kanang bitaw murag magbuot na kasi imong kagulingon, muna'y pinakakuyaw mga kapaglaom. Muna nga, ingon ang Ginoo, ginan niya ang rich young ruler, sell all. What is that sell all? Mauna'y ibaligyan na to ang tanan nga nakababag alang sa atong pagkalagan nga to sa Ginoo. That's my opinion. Wow, amen to that, Sir Ronald. Actually, napo ko'y nakita nga pag-ingon sa Ginoo sa the rich young ruler nga ibaligya. Actually, it's a direct command nga to sa rich young ruler. Wala man po ingon nga, Pastor Nonoy, karun dayon, ibaligya to imong eksaka ektarya. Oh, pero actually, that's a direct command para nako. That's a direct command nga to sa rich young ruler to test the faithfulness or the commitment of the rich young ruler kung willing ba gyud siya nga iya pong ibaligya kay si Ginoo Jesus, mo naman ningon nga ibaligya. Who knows kung iya tong ibaligya o iya tong iyang gituman, unya dugangan siya sa Ginoo na napoy ihatag nga laing panalangin. Kay mura bag pitsil nga dili ka dili makapapun o dugang ang Ginoo og puno sa tubig sa imong pitsil o dili ka mubo spod ngadto sa mga baso sa imong nga silingan baka or is imong parente. So actually og mo yung tanga sell it's a question or an ask of commitment whether that individual prioritizes God first or God sa stewardship, God first kaysa ato nga opinion on how we handle our own money or wealth. Ang pinaka sad nga ato makita sa story kay he went away sorrow, no, in sorrow. Magulanon. Oh, magulanon mo na pinakamaot sa story ba nga makita nato nga wala gid siya nakabati og maayo kayo nga paglakaw sa mensahe ni Jesus kay murag I don't know, naputol magud ang story dito, magud hilakaw siya nga sorrow. What a kabalo the rest of the story o unsa pero ato mabati nga he loved his wealth, he loved the world rather than God. Muna pinakadako nga misa nga nakita nato kapaglaw. Yes, Pastor Amor. Mga kaigsuonan kining abi naman interesado kay ko sa kinatibuk-an nga sugilanon sa mao nga batan-on kay pag-ingon sa Savior nga tuman ka niya, tuman ka niya, dat, pero ningon siya nga sisi o ka na pang mga pastor in the story habitus mabatan on nga sisiro kay na simple lang kay nang gipanghisgutan sa tong Ginoo. Now to the point mga kaigsuonan nga pag-abot niya dito nga unsa man gyud nakulang sa to pa nga na fulfill niya tong giingon nga mga 10 commandments pero at the end sa iyang statement do na dai siya kulang nagpasabot nga og do na kulang dili siya kompleto. Now ang kulang dai mga kaigsuonan mga viewers nga pag-ingon ni Christ nga imong ibaligya ang unsay naa sa imuha in which nga nining panahona nga namanggod nga nasakitan ka siya tungod kay battle pa sa verse 24 na hindi nga children how hard it is for them that trust in riches. Ato pa nga ang batan-on di ay gusto siya og eternal life pero ang iyang trust tuas sa iyang riches. Tuas sa iyang riches. Muna nga, kung maunto ka sa Mark sa Matthew chapter 10, chapter 19 mga kaigsuonan sa mga verse, ningon dito nga, do not lay your treasures on earth. Kay kining batan-on na di ay dako kayo ang iyang pagpaningkamot sa iyang kaugalingon nga maka-build up siya og treasure pero ang iya nga nahitabo sa iyang kinabuhi nining istorya tungod kay iyang trust tuwa sa iyang treasure mo nga at the end sa istorya makita nimo nga milakaw kining batan-on og samtang galakaw ang batan-on naglantaw si Jesus nga naluoy kaysa sa batan-on nga ang iyang kasing-kasing di ay gusto siya langit pero ang iyang gugma tuwa dai sa mga butang nga iyang na-put up sa kinabuhi inwes nga dito dai ang problema sa iyang kinabuhi. So yun ang Ginoo nga lisod ang pag-adto sa langit kon inato ang iyang kinabuhi nga iyang bugma ngadto sa kalibutan. Muna akong kabalakan Pastor Amor. Kay kini bitaw nga tong pagkinabuhi all over young people naningkamot mo iskwela aron nga makatrabaho, di ba? Bisag kita mo na ato ang mga dream.
Kunya atong kabalakan sa diha nga makahuman na kay iskila, makatrabaho na ka, ang atong kabalakan diha kung naabay mga invitation para sa buhat sa Ginoo, magkaing ka nga, ayo lang sa kay daghan pag ako sa ining trabaho ni. O sa imong tanga hatag ta, adili sa kung hatag kay kulang pa ni akong kwarta. Something ina na bitaw. Kunya instead nga the church is giving him or her an opportunity to give or to support our church. Mahimo na nung magulano na hinuon siya kayo nga, ganong ipangayuan man ko, ano nga, gamayin man niya ko, ah, kayo usahay magod, kanang naay mangayo, usahay ang ipangayuan, dili makahatag og daghan tungod kay gamay rapod siya. Di ba? Naapay isa ka senaryo nga, naay daghan pod, pero ipangayuan, dili po siya manghatag kay, di po siya gusto makabsan po siya. So, inana nga mga senaryo, pero ato lang taon nga, kini nga taon, magulano na magin sa milakaw. Pero sa lipay ko sa mga points si Pastor Amor, nga kuna lang tayo pagsalig si Ginoo, si Sir Ronald Ford, bisag ihatag ni mo, ang Ginoo, mudugang po na, muhatag po na dugang sa imo, just like the story of katong oil, sa isa ka balong ang ipangayuan, pula na yan mo, pero kung panalingin na si Ginoo, dungaga na po niya, muna ay principle sa stewardship. Muna nga itong mga kabataonan, dili tamo sundog aning sa kabataon nga mag-uol. Kung pangayuan ta sa Ginoo, ihatag na tanan, kanumnum ko ni Pastor Diaz sa unang nga promote sa MBC, na makaigsunan hatag mo unsay naa niyo da tanang naa sa bulsa hala ihatag na o ayaw na mong pagmilite paglakaw na mong paguli makalilisa nga commitment ihatag pero sa ato ang mga kapaglaom dili lang kita magdinalo kun unsay naa na to hatag lang kita magkaplong kay Ginoo na imo reward ana mo sunay okay sa usa ka okay ka sa ato nahuna bitaw nga kun maingon ta nga ang Ginoo basig iyang gitistingan lang ang batan-on nga ang iyang ipasabot nga ibaligya tanan pero actually dili tanan ibaligya. Ang iya sigurong gitistingan, ang iyahang unsa man ang iyahang commitment, ang dedication sa iyahang sa iyang handong nga mutulangit dayon dili diay tumaoy nahitabo sa iyang real nga kinabuhi kay pag-ingon nga ibaligya nawala ba niyang handong para langit. Oh, gusto hindi siya gusto mawad ang sa iyahang kaptangan ba kay ginahuna nga dos wealth nga iya nakuha dugay na kaayto niyang ginakuan ginaakwan dugay na kay siguro sa negosyo unsa pa niya ibaligya lang tanan din mawala siya for the sake lang sa kanang buhat sa Ginoo unsa ba to muna nga I don't know si Pastor Cart ato pong president si Pastor Cart duna ko ikadugang gamay sa bersikulo 24 ni giatubang ni Ginoong Hesus ang mga tinun-an ingon pa niya mga kabataan perting lisura gyud isulod sa ginharian sa langit kung imong isandig ang imuhang kaugalingon ngadto sa salapi. So nindot kaayo tong komentaryo ni Pastor Dulang, Pastor Ronald ug ni Pastor Amoy nga nagapahinumdum ka nato. Ug batan-on ka, idealist ka eh. Idealistic ka ayo ka ang imong nauna nga gakuyog ka sa world view nga ginahandom sa mga kabatan-onan nga mahayahay sila. Labi na gyud og usahay ang ato ang kagikan murag medyo lisod-lisod pod. Tapos og unsa ang nakita nato, dako kayo og kuan ang television. Ang social media dako kayo og kanang role kay usahay makita nato nga oy ingani sila dito inganing pangidaron pero hilabihan naman kadaghan og kwarta tapos ilag yung ginatagaan og importansya ang ilahang kaugalingon. Usahay ang atong mga panghunahuna musunod ni ana unya ato ning gitalikdan kaning prinsipyo nga gihatag sa Ginoo. Monay ang pagpadasig nato dinhi mao nga mintras nga bata pa ta nakabaluta nga dunay mga ingana usahay nga mga hitabo sa atong kinabuhi. Apan mintras bata pa ta, masayra na to nga pinakanindot og maayo nga makabatunta sa espiritu sa paghatag labi na gyud sa kini magapalambo sa buhat sa Ginoo. Amen. Ni ana nga mga pangunahuna, nindot kayo mga kapaglao, mga tuwa nga topiko niini nga kapunan nagahatag gyud kanato og mga insights nga pahinumdom kay usahay ra ba hilabihan nato pagtrabaho gyud aron mahayahay gyud ang atong kinabuhi usay makalimuta sa ato gyud unsa ang prioridad nato isip sundalong Kristohanon. Niini nga bahin mga kapaglambot, namo mo nga pangumustahon dinha sa comment section. Busa amo mong pangumustahon pinaagi ni Kapaglaom Joy o Kapaglaom Sandra. Happy AY! Happy, happy Sabbath sa atong mga kapaglaom din. Halabi na sa itong mindset, kapaglaom ikay, and sa atong mga pastors nga kauban, Pastor Elmer Dulang, Pastor Cart Aguilion, and also Pastor Hamoy and Sir Ronald Hazel Ramos. Labi na kanimo nga nagalantaw karon mga kapaglaom. Yes, it's indeed a wonderful conversation, discussion na to give or to receive atong topic, kapaglaom Sandra. Gikaingon pa ni Amy Carmichael nga, you can give without loving, but you cannot love without giving. Sakto ba na kapaglaom, Sandra? Oh, yes, sakto-sakto kayo kapaglaom, ah.
Langlang og mga kapaglawno ingon pagani ni Jim Rohn, only by giving you are able to receive more than you already have. Interesting kayo mga kapaglawno mang ato ang topic yes. Karon nga kahapon no to ikaw pangutanon ka asa man kaganahan mudawat or mohatag. Or mohatag. Katong katong gihatagan ka unsa may imong gibati or be makumpare nimo katong nagdawat ka unsa pod ang imong ginabatsyag kapag laom Sandra. Ay, kapag laom malanglang kung ako'y tagaan, syempre dako kaayo ang kalipay apan kung ako pod ang mohatag, same ra gihapon kapag laom langlang dako gihapon ang kalipay. Yes, pero mas happy gyud ka labi nang ikaw nakapasmile sa usa ka tawo yes. Nga imong gihatagan. Bueno mga kapag laom, ato kita sa ato ang mga comments, ato ang mga live viewers dinhi sa ato nga Facebook. We have 1,100 viewers sa ato ang Facebook, 1.1k, and yes sa ato ang YouTube channel usab atong adton atong lantawon pila kaha kini nga mga viewers sa ato ang YouTube channel Hope Channel Zamboanga Peninsula. We have 444 live viewers and counting, and also sa ato ang Hope Channel South Philippines we have 222 ang mga live viewers sa ato nga Facebook. And yes, naakitay mga kauban karon kapag laom Sandra, mga kaigsuunan nato gikan sa mga nagkalain-lain nga distrito sa ato nga Zoom, ato silang tan-awon. Please open your please open your camera atong makaigsuunan dinha sa ato ang Zoom. Asa yes, man kina sila nagagikan. Yes. Mga kapaglaom. And I or rather from Buog. Hello, yes, Eva Church! Ma'am Lanette, Sir Saba, Kuya Giovanni, James, and Hawan family. Hello, hello sa mga naka-open cam. Please open your cam sa atong mga district nga mga naka-appeal sa atong Zoom. Ato kita sa Uban, sa Buog, sa Malangas, o sa lain-lain pa. I think nag- yes, Malangas wave, District. Wave. Hello, wave, wave. Happy, happy Sabbath sa atong mga kaigsuunan nga nagalantaw karon nakigauban nato ni ining matahom nga kahapunan. And ato ta, sa ato ang mga comments nga nagtapun og nagyod mga kapaglaom. Ato kita dinhi sa atong comments from our Facebook. Daghan kaig mga nindot interesante nga mga comments din hi. Happy, happy Sabbath from Bletchoy Navidad Simeon and happy AY kapag laom. Yes, kapag laom. Bletchoy and Simeon family din ha sa Kabasalan. Good afternoon and uban nato din hi. We have from kapag laom Jemmer Nambong, happy Sabbath and happy AY. And also Ma'am Lanette and Elvis Ryan Aquino Evangelista, happy Sabbath. And we have from kapag laom Modi Don, happy Sabbath sa tanan watching from Kawit, Seventh-day Adventist Church. And also Lavon Sibilo Homawi, happy Sabbath everyone. Shout happy out to my Sabbath. Sissy and family, Lanette's Chanel Lazel Sibilo. Ingat always. And sa tanan nato nga mga officers, sa ZPM youth officers nga nakikaoba nato karon, hello sa atong president, Brother Elmer Nosilias, and sa tanan nato nga mga officers nga nakaroon din sa studio. Good afternoon and happy, happy watching. Mama Joy Ramiso, happy, happy watching. And Ma'am Evangeline Lumur Vergara, happy watching. Ma'am Blessel, Ma'am Marilu Bisorio Magallanes, and also Rich Limi Bujungan Punay, happy, happy Sabbath. Evangelista James, and also we have here from JT Ruelan. Happy Sabbath everyone watching from Sindangan. Pa shout out mini brother Ivan Clark Lago Dasig nga gasubaybay sa inyo nga programa. Hello, happy happy Sabbath. And Kuya Doy Pablo Marco, hello Paul Mark, Pastor Paul Mark and Ate Rhea, happy happy Sabbath. Kapag laom Sandra. Yes, naapo din hino kapag laom Freeland, no, maayong buntag din ha, ay maayong hapon din ha kaninyong tanan and happy happy watching. And mga kapag laom no, napa din hi. Daghan kita mga viewers in hinali ni Mac Lennon Taguan Peniero, happy Sabbath pa wash out general. Happy happy AY din ha kaninyo. Yes. And from Carmelita Espacio, happy Sabbath. Yes, happy happy Sabbath usab ninyo din ha and happy happy watching kanatong tanan. Yes, please like and share sa tanan nato nga mga live viewers sa Facebook, sa YouTube, sa Hope Channel Zamboanga Peninsula and Hope Channel South Philippines. Please like, react and share this sa inyo nga mga group, sa inyo nga mga Facebook friends aron daghan pagyud nga mapanalanginan maka-join in sa atong discussion to give or to receive. Kapag laom ikay. Yes, salamat kapag laom.
kapaglaom Sandra, no? Daghan gyud sa mga kapaglaom nga nakigkauban kay nato ni ini nga kapunon. Mapasalamatan ni mga kapaglaom and we will be grateful kaninyo forever gyud sa inyong pagsuporta. Di lamang we believe, di lamang kini nga program kundili sa makanunayon kamo nagasuporta kanato. Busa kami nag-aawag mga kapaglaom. If you want to become a blessing this afternoon, kindly share. Ipahat nato ang ato ang live program. Pwede sa ato ang Facebook, sa Messenger, sa mga wall, or kaha, sa bisan unsa nga mga media platforms nga mahimo tang taytayan sa mensahe nga makatan-aw sab ang uban nato nga mga family members, mga kaigalaan, mga minahal sa kinabuhi. No, mga kapaglaom, balik ta sa interesante kay nga topiko nga atong giputol ganina sa makadyot na atong pangutan-on ni sila pagbalik dini. Nag-ingon ang Ginoo, katong cross ang gisgutan, katong nga cross, literal ba to siya, Pastor, nga itong i-take up, ato siya nga pasanon, Pastor Cart? Sa ako ang pagsabot, tingali, mga kapaglaom o mga viewers, mga tigpaminaw sa radio, tingali, lahi-lahi, tapagsabot. Ang uban musulti, literal, alang ka na ko, dili siya literal in the sense nga dili man cross ang atong pasanon. Pero ang ato ang pagsakripisyo para sa buluhaton sa Ginoo. Nagahatag og panghuna-huna nga sa kadaghan sa mga hagit nga ngayan nato nga bitbiton sa ato ang mga abaga aron kita mahimong kabahin sa buluhaton sa Ginoo. So dunay mga cross, dunay tingali mga babag sa atong kinabuhi nga usahay dili nato mahimo ang buot ipahimo sa Ginoo sa tua, pero sa tabang sa Ginoo, inubanan sa pagiya sa balang espiritu ato kining mahimo. So naapoy mga butang usahay nga ginatugot ang Ginoo sa atong kinabuhi aron nga mas malig-on pagyud ta sa dagko pagyud nga mga hagit ngadto sa unahan. Dili siya literal apan naghatag siya kanato og kabug-aton unya usahay magapahinumdum pud kanato nga kinahanglan ta nga mo dangop sa ato ang buhi nga Dios sa makagagahom kung maabot ni kining mga cross sa ato ang kinabuhi. So, yes, no. And Pastor Dulang, unsa-unsa ba or paunsa man nato ni pasanon ni nga mga cross sa ato nga kinabuhi? Di man siya literal. However, how can we take up okay. This cross? Samtang nag depende sa dakon. Samtang gatubag si Pastor Kat mga kapaglaom si kuno-huna kung akong iliteral amot kaya ka nako pasanon ang cross. Nya di na ra ba kay kukusgan garon nga ako makaya sa una. Murag 10 kilos naman ako makaya. Unya karon ang cross dagko kayo kadumdum ko anang mga kanabitawang program karon nga magpasanay og cross. Murag dili ko kakaya gayo kayo kay di ko nakoy hangin. Anyway mga kapaglaom, dili nato na siya masabot nga literal sumala sa gingon ni Pastor Cart. Kun dili ato na lang taon unsay nahitabo dito sa cross. Kay may yung cross presa nang dito sa kining EDSA, unsa may nahitabo dito sa EDSA, di ba? Unsa may mga significant dito sa EDSA, na dito ang People Power 1, doon ay People Power 2, doon ay mga presidente nga nangatalsik. So, in that magka-exo na pagiging na take up my cross, unsa man ang cross, unsa may activity sa cross, so, makita nimo dito sa cross, Christ died, no? Dito sa cross, because of God's love, iyang gihatag iyang kuan, dito ang sakripisyo tanan. So, you can see all the activity in the cross, and you can think of so many things nga, unsa man ang cross pod sa akong kinabuhi, no? Mo nangingon ni pasukat nga sacrifice, sakripisyo sa imo. Unsa pod kay imo mga lulan sa imong kinabuhi? Siguro do na kay mga friends nga di na kaangay higugmaon pero you need to love them, di ba? Do na mga panahon nga sige ka daog-daogon pero you need to forgive them, no? Kay ang forgiveness makita nimo di sa cross. And all the activity di sa cross mga kapaglaom, makita nimo nga uban na himong kalipay nila, ang uban himong sakripisyo nila. So, in all of that, ato nang depende sa imuhang paglantaw sa imong kinabuhi. Pero, ug imong lantawon gyud, sakripisyo gyud, pain, no? Nakita na itong activity na ni Jesus because of God's love. Nahimo niya mo nang take up the cross, siguro, pagsunod ni Jesus, naapay sakripisyo. Pagsunod ni Jesus, doon na tayo mga kananakahinder. Siguro, basi na kay negosyo, na kay bata, o na kay anything nga nahimong cross ni mo, muna nga, dalho na ito na. Dili na ito na makaya, kundili, we will ask God's help through the power of the Holy Spirit, makaya ng ginatunan. Pero kung, o si Pastor Amor Paganina, kung higugma ka sa mga nagsugo ni mo, kaya ni mo na ito na higugmaon, di ba? So kung kaya na ito, higugmaon mga kapaglaom, pero na ganito yung asawa na ito, usahay, naraba tayo mga asawa na minaw po siguro karon. Na itong asawa nga, paspas kay sugo, pero tungkol kay love mang ginato na, bisang pag 20 kabog sugo, sunod na lang kita, sakripisyo, usahay, mga inana, nagihapon ang ating spirito, because we love God, so we need to sacrifice, we need to forgive,
we need to accept o tanan ng mga butang magkaigsunan, pero makaya lang nato na kung atong higugmaon gid ang Ginoo, mga kapilang. Yes, Pastor, sa tawhanon ba, no, kanang manarbaho man gid ta, and sa gagmay pa ta, gina-educate nga, mag-skila gid mo, kaya makatarbaho mo, dahil naadi mo maglisod sa kinabuhi, naamoy yuhang money. Now, Sir Ronald, posible ba nga, pwede ba nga magkinabuhi ta, nini nga kalibutan, nga mag-strive hard ta, pero dili kay ta ma-attach sa money, Sir Ronald. Actually, na ko'y nakita si Sir Mika o mga kapaglaom nga ang mindset sa usang katao nagadepende sa mga preconceived ideas nga mo'y nag-motivate sa iya nga mo acquire worth at the same time. Nakita usab nato nga ang mga tao nowadays, if I'm not also mistaken, are so much focused on the resources and not on the source of those resources. So, mabala na to or mahinom duma na to, we have to take note nga sa ato nga paghunahuna whether kining sort or kining mga kabtangan ato okay na bata nga magkinabuhi lang nga simple oh naaragid na sa ato okay kini mga bata pa kayo daghan matag ambition mga ambition ta nga mutrabaho ko kay gusto ko nga akong balay irkon. Mutrabaho ko karon daghan kog mga saup nga moingon ko do this do that. So naagid sa usa tao, but if one person remembers very well og unsa gyoy nagmotivate og unsa gyoy reason, unsa gyoy yang passion. Unsa gyoy yang passion? Gani balikan ako tong cross nga issue ganina. If that cross would allow you to remember to stay humble, if that cross will allow you to depend solely on our Savior, and that cross will not become a burden, pero that cross is a blessing, and mahimo nimong hinagiban nga diin dili naka o ligon ang imong pagtuo, nga bisan unsang sirkumstansya, you can stand because you dependent or your dependence is on God. Amen. Nindot kaayo, no, mga kapaglao, mga tuang nga natun-an ni ining attack na sa kahaponon, no, sa katapusan nga pangutana. Ang Ginoo nagingon siya nga dili na tapasanon ang cross, kundi sa katapusan ningon siya, follow me. Pastor Amor, how can we follow God? Nindot kaayo, Sister Mikay, ang mga elaboration sa ato nga mga kaoba dinhi. Actually, mga kaigsoonan, sa panahon ni Christ, ato ba na-mention nga it is a literal cross or symbolical. Now, atong tanang Bible ay nga, sa Bible ay, presently nga makita nila sa ilang panahon kay ang mga tao nga naglukdo og cross sa ilang panahon. Kay sa ilang nga time, mao na ang pinaka-simple kay nga punishment. So, pamuyong ka og cross, makita nila nga doon ang mga tao nga nangagipang-lansang, gipang-papasan nga hilabihan yung kapait ang ilang kasinatian kay ulaw kayo. Nga bitay-bitay sila dito niya, ang ilang mga sad-an o mga sad-an nga gipang sistensyahan nga dunay mga sala. So, ang nitabo din karon nga si Christ sa iyang message, iyang gi-pick up ang cross ug unya iyang isang giingon nga ang mga tao nga mosunod sa iya kila mopasan sa iyang cross, no, o sa iyang cross. Now, si Pastor Card gani iyang gi-mention nga apilan niini ang ato mga pag-antos, mga hardship, mga trials kinabuhi nga kining bahina di ay alang sa mga katawhan sa Ginoo, dili pud ita angay nga mag-uulta kay kining mga cross nga atong ginapasan, nipasan man gani atong Savior nga siya mo itong Savior, how much more kita nga mga followers. Duna bitaw koy nahinduman sa una kay nga do tay membro sa iglesia ba, Pastor Ronoy. Isa pastor atos balay, ihot ang manok kay kung nga may pud sister kay mag-ihot ang manok, isang suko kay ko, lagot kay ko. Iko nga unya, isang pito ka manok atong yawon. So, it was happened many times nga mag-isa, atos balay kay nasuko ko, mag-ihot ang manok. Ang among kumidya sa iha, tiyo, kanon saan ang masuko? Kay, lami ba ng manok, halang-halang mo ni mo? Nausay ang motivation si Ronald nga makaiho siya tungod kay naasa sa kasuko. Eventually, unta nga, kita po ay unta nga, ang istorya sa iya, usa ka bataon nga, nganong ang paghatag di ay, ang iyang burden sa bataon manggod kay, nahimong burden sa iyang paghatag. Ang iyang pagkamanggihatagon kay dili biya tanang manghatag manggihatagon. So pagkamanggihatagon nahimo siya usa ni siya ka kada bitaw habit unta nato nga na immerse ato ang pagkatao. So unsa to ibuhang inquiry kay? Sa follow me pastor. Paunsa okay. Nato? How can I follow God? Yeah. So gwapo na siya nga question ang pagsunod sa Ginoo
simple yung kaya mga kaigsuunan, maura ginang gingon sa Ginoo nga, kana bitawng ang pagsunod sa iyaha, doon naman tayo ato ang gusto nga direksyon ng atong subayon, kaya dapat itong pabaagi. Pero ang pinakasipti na giniha nga, musunod ta sa paagi ang Ginoo, gidesign niya para sa ato ang pagkasubayon. So by simple obedience, ang atong pagtuo kay at nainig soon sa istorya, in verse 27, hindi ni, and Jesus looking upon them said, with men it is impossible. Sa ito pa nga, ang bisag unsang atong gihimo di ay, atong mga plano, impossible na siya, pero sa Ginoo, all things is possible. Amen, no? Sa itong mga bisita, nininga kahaponon nga naghahatag na ito o pagpadasig o nag-remind ka na ito, labi na giyod kita nga mga katawan sa Ginoo nga usahay sa ato nga pagpanarbaho, pagpangita o salapi, usahay ma-attach kay tani ana, makalimuta sa itong prioridad nga mao ang pagtuman sa maayo. Nininga kahaponon mga kapaglaom, laag ta sa kadalanan atong pamumustahon ang ato nga mga kahigalaan o mga kaigsuunan kung sila ang papilion. Ah, kasilaan ang muha. Hatag ba sila? Umudawat. Ato paminawon at tanawon, kini nga video. Asa kaganahan, kanang mudawat o muhatag? Kanang duha. Hatag o mudawat? Ako, mas piliyon ako ang hatag. Pwede po na hatag. Hatag. Pwede naman mudawat. Kanang muhatag. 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 Mudawat. Pero nito din, muhatag. Mudawat. Muhatag. Lahi ang feeling ka muhatag ka, kaya kabalo ka kung makita niyo ang appreciation sa tao na nahatagan niyo. Muhatag. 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 Mudawat. Muhatag. Kasi kung kita naghatag, kumbaga kita mo ay aduna kaysa mo dawat nga wala-wala agad. Muhatag. Muhatag kay naging naman ng Bible nga bulahan ang maghahatag kaysa nagadawat. Dagang salamat sa itong mga kagalaan nila sa komunidad nga mitubag sa pangutana nga asa sila, mudawat o muhatag? Unya mga kapaglamang inyo nga mga tubag o saob sa itong menti ato ng pangumustahon. Niini nga bahin, ini nga kapunon dinha sa panimalay na sayuta nga kanang paghatag o kanang pagdawat atong reaction o pagbati sa paghatag o pagdawat magsugod gyud na dinha sa panimalay sa gagmay patang mga bata. Gituloan ta ni Ana mga kapaglambusa. Niini ini nga kapunon kanang tanan atong isgutan kauban nato ang atong Women's and Family Life Directress walay lain. We have here kapaglaom Ma'am Sharon Dulang. Good afternoon, Ma'am Sharon. Yes, good afternoon mga kapaglaom sa atong mga viewers, sa atong mga panimalay nga nagatan-aw karon sa atong mga simbahan. Hello, kamusta kamutanan ang nagasuporta gikan diri sa lokal o sa atong gawas sa nasod. Mayong hapon sa inyo. Enjoy watching sa atong Youth Online. Yes, no, dito lang ngayon mga kapaglam, atong isgutan, atong pangutanan si Ma'am Sharon Dini, isip Family Life Directress. Ma'am Sharon, unsa man or unsa-unsa man ang role sa mga ginikanan sa spiritual life sa ilang mga kabataan? Yes, kapaglaom Mikay, kung magsulti kita rule per thing, dakuha yun sa rule sa mga ginikanan alang sa ilang mga anak, mga kapaglaom Mikay. Actually, nag-research yun ko kapaglaom Mikay, even sa internet. Also, dili nato kalimta nga ang daghan yun katubag na yun sa libro ni Sister Ellen G. White, especially sa child guidance. No, kapaglaom Mikay, ang ato mga rule nga ang formation sa character, no, sa kabataan, and then sa direction sa ilang life, nagsugod yun sa ilang early stage, no, even sa ilang anang
infancy pa, sa mga bata pa, sa childhood nila, nagsugod na judiha, and then pinaka-importante jud na mga kapaglao, mga ginikanan, nga bantayan nato, kay maugi niya ang pinaka-dako o pinaka-importante nga stage sa ilang kinabuhi. Kaning the first to 7 years, no? Gana, kanunay gyud sa libro ni Ellen G. White, mga kapaglao, mga batanon, no? Nga kaning first 7 years sa pag-mold, sa pagmatuto sa mga kabataan, kaning gyud ang pinaka-importante tungod kay kaning panahon, diha pa sila, everything sila naa sila, especially nang sa infancy nila, nang sa first to 12 months, gabi na sila, grabe ka, great imitator gina sila, imusultian sila, sunod-sunod yun na siya, kung unsang imong mga sign language, unsang imong gina facial expression, grabe gina sila magsunod-sunod. So, kung ato sila imold na every day, ato sila ginatuluan sa ato mga memory verses, mga songs, and then sa ilang mga manners, ato nadhaan sila tuluan. So, kung maabot ang panahon, dili na juta magmahay mga kapaglaom tungod kay kana siya, even kanang 7 years nila, kana sila, mahimo na siya nga, mahimo nilang guide sa hangtod sila nga magdako. Dugangan pa kapaglaom bikay sa mga sinulat ni Sister Ellen White, nga from the child's earliest years, it is to be made acquainted with the things of God. Kanigjud ang panahon nga acquainted gid siya sa pulong sa Ginoo. As simple words, let the mother tell it about child's life on earth. Tanan nga kinabuhi sa iyang pagtulog, sa iyang pagmata, sa inyong paglakaw, imo gid siya kanunay matutuon nga sa imong anak nga kani ang kinabuhi ni Ginoong Hesus, no? Kanunay ma-instill siya. The more than this, let her bring her into her daily life the teaching of the Savior. Let her show her child by her own example that his life is the preparation for the life to come, no? Preparation na niya sa iya kinabuhi nga dili na siya mawala, bisan tintalon pa siya, no? Maabot man jud kung makabantay ka naanag jud sa simbahan nato. Even sa from earlier niya, no, may naatay mga toddlers sa atong simbahan, may naatay mga kindergarten nga program, ginadala nato sila dito. Bisan pa gani, from time to time ato sila ito lang, pero maabot pa sa ilang panahon nga mag-ano sila, masimang pa jud. How much more kung dili pag yun nato i-instilled kanunay ang pulong sa Ginoo sa ila. So, dugangan pag yun a period granted to human being in which they may be formed character that will win. Kanindyo pinaka-importante mga kapaglaom for them to entrance in the city of God. Mga kapaglaom, kanindyo mahimo kung ato lang yun sila mamatuto, ato sila mamold spiritually sa atong panimalay, sa adlaw-adlaw, no, sa ato as Seventh-day Adventist, mga kapaglaom, ang ato nga mga pagtudlo kanang daily, mas atong worship, pagtudlo sa atong memory verse, and everything nga manners nga ginatudlo sa ila, dili na dyan nila malimtan, mga kapaglaom. So, daghan nag-neglect ani mga kapaglaom. Nag-think sila nga, okay na lang, napabayai lang, usa, bisan nang nagtalibad-bad na, bisan may time sa mga uban, tungod kay love nila kaayo, pabayaan, bisan mangluwa na, di ba, may naa, okay lang, bata pa na siya, bisan nagdagandagan na, no, mga, may time sa church, nagdakandagan sa simbahan, may time, may mga ginikana, magsuti, ay okay lang na, kay bata pa siya. But no, mga kapaglaom, great no, good siya. Kay pwede nato sila matudluan. Pag-start pa lang, pag-gikan pa lang sa balay, pwede nato sultian nga, kini ang maayong buhaton, maglingkod tayo, may naakay price, and then, maupo ni ang mahitabo nga, may, sa ilang pagtubo. Kung ato good sila matuto mga kapaglaom bikay. So, yes. Ma'am siya, nundot kaayo mga kapaglaom, daghan kay tag natun-an, labi na sa pangutana na ito, nga unsay role sa ginikanan, mag-mold yun sa character. Ma'am siya, ako na bati iba sa ato ang nadunggan karon nga mga tubag, sa ato nga mga inputs nga, hilabihan ka, sacred yun ang yes. Role sa ginikanan. Yes. No? Kay mo affect siya, dili lamang sa bata, sa physical, maliwat sa ginikanan, or sa iyahang financial, no? Nga kung arangan ang ginikanan, mo arang-arangan,
ang mga anak, labi na sa pag-eskwela, makapili sa ilang kurso, labi na gyud sa espirituhanon. Yes. Ma'am siya, would you believe nga ang ginikanan, kung unsay makita sa bata nga kung ilang mga ginikanan, musagot lang dili mo simba or musagot lang o divine worship, eway lang, di na mag-eway. Would you believe, ma'am siya, nga sunun sa na sa ilang mga anak? Siyempre, mga kapaglaom, dako jud kayong impact sa parents, sa pag-mold sa ila. Tungod kay sila kanuna ay makikuyog man na siya kung unsa ang ilang attitude sa ila parents. Labi pa kung unsa inyo nga nang sa balay, kusog kayo mamalikas. Mind you, pagawas nila sa balay, ana ra gyapon ilang attitude. Ang mga ginikanan nga, may time kita nga ginikanan, kapoy kaayo, magsulti lang ta. Sige lang nak, una lang mo dito, ayway ra mo dito una. Pero ang ginikanan di ay nagtulog-tulog ra. Pila ka panahon, natingala ta, nagtulog-tulog. And then, dili na po ta makasulti nga, oy, ikaw gani, mama, naaka diri-diri rapod ko. So, dako gyud kayo impact. Yes, exactly, no. And I believe, Ma'am Sharon, nga bisan and ana di ka butang natong critical or crucial gid kayo labi nang early stage, yes, sa bata, no, sa mga anak nga matuduan gyud lang maayo nga pamatasan. No, I believe nga daghang mga parents nga naning kamot gyud sila sa ilang best, yes, nga mahimo, ilang ma-steer, no, ang ilang nga mga kabataan nga mag-guide sila nga sa correct path. What tips, unsa nga mga tips na masyari nimong mahatag atong mga ginikanan nga nalingkamot gyud nga mag-guide lang mga anak, og tips usab niya itong mga ginikanan nga ilang mga anak medyo nitaliwas or siguro nakalimot na sa pagpangalaga then gusto nila ipadasigan pagbalik ilang mga anak, unsa man nga mga tips ma'am siya ang atong mahatag kanila. Mga kapaglaom, dako gyud kaayo ang matabang og maakto mga ma-advice pala sa mga kapaglaom nga naga-guide sa atong mga bata, no? Number one, mga kapaglaom, kung sa atong parenting para kanila, ato ma-instilled sa ila, especially kanang empathy, no? Dako kaayo na siya. You know, mga kapaglaom, when we talk empathy, dili lang, that is, time magsuti lang ta. Like for example sa Samaritan, mga kapaglaom, para maato jud makabalo jud ta nga ang ma-instilled nato ng empathy sa mga bata, dili lang mag-talk siya nga ay kaluoy ra pud kaayo ng bataan na, but magbuhat jud siya, mag-share jud siya tungod kay na-touch jud siya. So dako kay na siya mga kapaglaom nga kung kita makikuyog-kuyog sa ila, ma-mold nato sila, matabangan nato sila, ang honesty nila, ang self-confidence nila, ato na sila matudloan kanunay sa ila. Ang parenting relationship sa mga kabataan kapaglaom, no, including sa child behavior problems, mga kapaglaom, ato sila matabangan o kanunay gyud nato i-guide, especially ang word sa Ginoo nga kanunay nilang ma-partner, may naa sila close connection kanunay sa Ginoo. Yes, ma'am siya. I would like to ask this because I have a friend nga bago lang siya, yung anak ron, I think mga 3 years old na ma'am siya. Then grabe gyud kay mo waras gyud, then mo hilak gyud, then tunga-tunga sa gabi, mo syagit, then di nila mapahilom, then maglibog din sila ma'am siya. Ang asa man naliwat ning bata ang nga mga hilumon man ang mga ginikanan. Yeah. Would it be possible ma'am siya nga pinaagi sa pagpadayon nga guidance ato nga bata, ma-change siya gito yung attitude? Yes, mga kapaglaom, tungod kay when we talk sa pag-guidance na sa guide, pag-guide na no to steer sa mga kabataan, kinahanglan pud nato nga may naa ta guide mga kapaglaom nga kani siya kuno when we talk about love, kada ang labaluta nga dili la pud siya nga kay love nimo siya, itolerate na lang gyud nimo siya. Bisa naman maghilak siya kay gusto na gyud siya cellphone, tapos magsulti ka no. Kailangan firm gyud pud ka sa imo mga pag-talk nimo nga sige, tigaan ta kani, mag-adto ta didto, kani gyud ang kinahanglan mabuhat. Tapos, so dili gyud nimo na siya pwede nga consistent gyud ka. Kung mag-discipline ka nga dili mauna gyud ni, firm gyud ka para nga pag pangayo niya next time kabalo siya nga ikaw dili jud mao jud ang inyong role duha. Yes, no, I really like anong firm gid ka nga imong ipausabot siguro tingali sa imong bata nga sila mo imo tuo sa ginikanan o yes, dili ang mga ginikanan mo imo tuo kung unsay iingon sa kabataan. Mga kapaglaom, thank you so much Ma'am Sharon. Daghan kay tag nakatuna ni ini nga kahaponon labi na gyud no sa pag mold sa atong mga kabataan, sa inyong mga anak, sa inyong dinha no nga mga kaanakan nga
tingali na ning kamot gid mo nga akong anak dapat naagi sa Sabado, dapat gyud kanang mubalik gyud sa adlaw sa sa Eway program sa gikaingon pa ni Ma'am Sharon kung unsay makita sa anak mao ginay sundon sad nila. Busa sa mga ginikanan din ha, saludo gyud mi ninyo sa inyong makanunayon nga pag-atiman, pagdisiplina o paghigugma. Usa ka sagrado gyud nga I really feel the sacredness sa role sa mga ginikanan, labi na sa pagpatubo sa mga kabataan. Now, diya sa giving mga kapaglaom, ato sa bilion ng atong mga ginikanan, we have our Children's Directress, Ma'am Joy Asoy, ang atong Education Director, Sir Vic Palin, and Brother Hope Masayon. Din na sa Thailand, mga ginikanan sila, nga ilang gitudluan ilang mga kabataan. Ato paminawon, unsa-unsa po ilang mga tips, or unsa ilang mahatag, nga ilang pagtudlo sila ng mga kabataan, nga mahimong giver, labi na sa pag-uli sa halad o ikapulo. Atong tanawon, kini nga video. Sa gagmay pa ang mga bata, si Cham Cham, si Jojo o si JJ, akong gipaningkamutan nga makahibalo sila muhatag sa bahin sa Ginoo. Like for example, kung maghatag ko nila og 10 pesos, ako sila pangutan-on, pila man ang imong ihatag sa Ginoo ani Cham? Ingon si Cham Cham, ma, ang sa Ginoo is 1 peso. And ako yung gihimo ni nga every time maghatag kog allowances nila, na agyod partner ang share sa Ginoo. So in anak nga pamama nga ways, ako silang natabangan nga mahimo silang giver, dili lang sa mga ilahang friends, pero particular gyud pag return sa iya sa Ginoo. O mind you, mga friends out there, kapag laong if our children matrain sila sa gamay pa, mahimo silang kanang panalangin sa uban nga kahibalo gyud sila muhatag, labi na gyud katong nagkinahanglan. Thank you. Well, my wife and I are blessed by God with 3 precious children. During the first born of our child, we as parents, mother and I as the father, we even give an special offering for the success of the delivery of our child. And then we have received again another blessing from the Lord, which is the second child, a girl, and that's what I asked from the God, that I will have a boy and a girl. And until finally that we have the youngest, the third child, we have committed that our children will be trained in generosity. And as parents, we first model generosity, because we offer them since birth. Now the eldest is 14 years old. Since birth, we offer and give an investment every month, even up to the third child, which is our youngest boy. And then with that modeling of generosity from us as parents, we also train them the lifestyle of giving. So that is why there is always that education, training them of giving by setting aside a certain amount every month as a special offering for the Lord, in which we have tasted the goodness of God, that when we are only faithful, our children will see in us as parents as the role model in terms of giving an offering to the Lord. So this is a very good practice that in each of the family, we will have to train our children in supporting the ministries of the church by liberality. So ingon ana ka importante nga kita nga maginikanan maghimo og pag-edukar sa ato ang mga kabataan diha sa pagkamangihatagon, not only that we talk our talks, but as a practice, we walk the talk.
Actions. Huh? Actions speaks louder than words. So kung gusto na itong matuto at yung palata, welcome back sa atong program mga kapaglaom nining hapon sa atong EY Online sa Holy Spirit. Kami magpasalamaton gayud nga naa gihapon mo sa ato ang program. Dagan-dagahan pag kita unya naa po tay daghan nga mga bisita nga naa karon dinhi. Na si kapaglaom ken mayong hapon diha kanimo. Mayong hapon Pastor. Okay, lipay ta nga si kapaglaom ken naa po diri si kapaglaom Joy. Kauban nato kapaglaom Joy, mayong hapon. Yes, mayong hapon Pastor Dulang ug sa atong tanan mga viewers. Lipay ta ni ning mga kapaglaom ni ning hapon tungod kay kauban po nato ubay-ubay ni ang atong mga gas karon na po si kapaglaom Dudong. Kapaglaom Dudong, mayong hapon. Yes Pastor, mayong hapon. O kaubanan nato diri nga mga panelist. O alang sa mga viewers, mayong hapon kaninyo nga tanan. Naa po tay bisita karon mga kapaglaom gikan sa PAC o sa atong mga teacher dito si kapaglaom John diri, mayong hapon diha kanimo. Mayong hapon Pastor. Daghang salamat sa pag-imbita din sa ato ang programa ni ning hapon. Happy Sabbath sa ato ang mga viewers karon. Okay. Of course akong kilid ang ato ang pinaka o doon namin magpilailan ka ng pinaka no, ang superlative gid ba ang ato ang masuportahan nato sa atong program si kapaglaom Sir Ronald, mayong hapon diha. Mayong hapon o ako ang pinakabatanon ini inyong mga guest karon. Okay, so salamat kay kapaglaom Mikay. Lipay tanga natay mga guest karon diri sa paghisgot aning ato ang Dear Kapaglaom. Yes, Pastor. Naghanta og mga guests nga buhatag og sulbad ni ining usa ka batanon nga nagpadala sa iyang suliran. Mga kapaglaom, kamodya nga naglantaw karon. You can also comment kung unsa man ang inyong ikatambag ni ining nga kapaglaom nato nga uy, naa siya suliran mga kapaglaom. Gani ania na mga kapaglaom. Dito lang ngayon, atong basahon ang ato nga sulat dini. Dear Kapaglaom. Ako di ay si Ernie, 24 anyos, o sa ka-teacher sa usa ka tulungaang panggobyerno. Hindi lang sa akong magsaba o taga-asa ko, so teacher siya, government ka ng public school teacher. Na ako'y ka in a relationship for 3 years na. Hinganan lang nato og Rose. O si Rose, sa among panag-uban ni Rose, komportable og malipayon man ni. Pero just last year, medyo ni Atras ko gamay og medyo ni Lilo kay murag sa akong kasuot, kay murag sa akong kasuot siyang pamilya, di man ko katikom. Kay murag mo di man naman unya maulaw sa kumubaliban labi naglaag-laag. Oy. So 3 years na sila ni Rose, no? And medyo ni Lilo daw siya, ano sa kainungda ni ini? Kay di na siya katigom. No, ato ang padayunon. Gi-open ako na nga issue kay Rose, pero kay mukatawa raman siya. O niya ingon ko niya nga langi-langi ira daw po na sa iyang parents nga hinako. Sa akong paglilo kay Rose, mas nasuod ko sa akong high school best friend ni nga si Rain. Kauban ako na nga teacher si Rain. So kuyog niya, no? Tingali sa public school teacher, kuyog niya ni Rain sa ilahang tulungan. Suod kaayo sad ni sa iyang mama, kay lagi sige kong tambay sa una sa ilaha. O bisan pagani sa iyang papa, sa una nga buhi pa to. Sa akong sigiglaag balik ilang Rain, akong na-appreciate ang kasimple sa ilang family. Gani sa among sigigistorya ni Rain, unya banding-banding,
medyo napansin na ako nga nindot man di ay kaban ning maldita ba kay ning maldita malitaha kay maayo sad mo comfort. Pero usa ka adlaw nabati na ako nga naglikay si Rain. Unya ako siyang ginasunod-sunod. Pero nakadawat ko og chat niya nga busy daw siya, unya disturb sad daw ang iyang pagbati. Nakasabot kaayo ko sa iyang buot ipasabot kay medyo ako sad, hinahinay sad na nga nabati. Usa ka adlaw na malandong ko, kabalo ko sa akong kaugalingon nga gigugma nako si Rose. Pero murag dili ko kasabay sa estado sa ilang pamilya. Unya murag magkinto ko pirmi og na ako sa ilaha. Sa laing bahin sa day lisod higugmaon kini si Rain og ang iyang pamilya. Pero dili ko gusto nga masayop ko sa akong desisyon. Unsa ka akong buhaton? Palihog tambagi ko. Ernie, kung nagtanaw ka din ha, dagang salamat nining sulat, nga imuha nga gipadangat din he. Makarelate ka ni atong mga batan-on, no? Relatable yun siya. It talks about Ernie, Rose, and Rain. Pastor Dulang, ikaw sa Pastor. Kapag lang mi kay, naminaw mi sa imo ang question din nga last. Anya, si kapag lang Ronald Pod na nag-iskut mi gamay. Ang last bitaw nga pangutana nga, unsay akong buhaton. Sa tapan na ngayon lang siya o gamay nga idea kung siya i... Iyang maragibutang niya, Pastor, nga na-feel na po niya nga disturb iyang feelings towards Rain. Kaya di ba, yung okay. Rain nga, di sa daw siya magpa-disturbo, no? Di siya, kaya iyang feelings, shaky na po. Iyang gibutang niya, disturb daw ang feelings sab ni Rain. Yung siya nakasabot ko, kaya pareho, hinahinay po na niya nga nabati. Pero dito mabalaka ni Ana, nining hapon, kaya kanang mga problema na atay mga panelist, karoon din hinga bisita. Mga sila, Pastor. Muna nindot kayo. Unahon na to, ning, unsa may itong himaon, girl o boy atong pa pangutanan? Laki man ang nagpadala, Pastor. Unahon itong mga taglakinan. Babay atong unang pangutanon siguro, unsa may mayo. Laki, Pastor, kay laki ang nagpadala. Dayon mo, sige, ipat sige. Na lang, girls. Kinsa may muna tubag ninyong duha karon? Si sir sa una. sige, kapag lawang dudong, unsa may mo ikatambag ato. Okay, so, mayong hapon sa tanan. Unya kining pangutana, no? Sa iyang pagbati nga daw, gaduwa-duwa siya. Kung naminaw ka ron, igsoon, ania. Naamantay kinini ang mga senior na to din eh. Na ato ang elder nga, to treasurer, Sir Ronald Ramos. Parte ato nga kabahin sa financial, ug maulang manggaling to, ang rason nga mura og dili kuno siya kasabay, siguro, ihatag na to nga bahin kang Sir Ronald. Pero anhita mga igsoon, anhita dapit sa panahon nga nag-hunahuna siya, adunay pagduha-duha kung kinsa man siguro ipiliyon, kay murag adunay transfer of affection nga nahitabo ni ini mga igsoon. Ang ako lang ikatambag ni mo, brother, is to pray, no? Ayaw sa pangita og lain nga kinini ang advices, no? Kaya natural mo guna sa mga batan-on karon nga mangita ita una diri sa tong mga kabatan-onan sad kay murag maurag yung makasabot. Unya kahuman aya ta mo istorya sa Ginoo. Siguro sister Mikay para sa kuwa, kapag lao Mikay. Maayo siguro nga you pray to God kay hinumdome igsoon nga kung ang Dios walay tao magpabilin gyapon siya nga Dios. Apan kung ang tao walay Dios, walay mahimo. Punta. Di ba? Oh, lindot na nabilhon. Okay, maminaw po tani kapag laom dyan. Ang sa po dang iahanggan. Mayang hapon. Dako kay ko ganing hunahuna about ana kay I'm still makarelate pa ta kay single pa ta karon. Soon to be married na, Pastor. Anyways, happy na ko maminyo, Pastor. Pero ako lang ika-ingon, sakto tong ingon ni Sir nga we should pray because the hardest decision nga atong paghimuon is to gasto kaayo pero kung love nimo ang isa ka tawo bisan pag usa ka dako imong gasto, Pastor, imuha ginang tagaan og panahon utungon, og utong if I will be asked on that siguro kung ako ang makit-an ni Rain ang iyang characteristic nga ako ang gipangita isip usa ka lalaki, then I will go on nga sakto gayon si Rain nga bago nga na change of affection man to, so go on to that. Okay, go on to that if paminaw nimo nga dili mo magka kining magkabulag or magkasinabot mo mura po na mga as early as kana nga stage wala pa sa nangaminyo na kita siya o someone nga mo fit in siyang personality, go
It's better to break a relationship than a home. Ah, sa laing bahay sa mga babae, di ko kamot o si Rose nga wala mo ko gibuhat nga mali. Dayon, ibaylo ko. Sister Mikay. Yes, sir. Nalang ko i-clarification sa case or sa letter. Yes. Kay mura ganina naisgutan nga si Rain Maldita aso to? Ay, friend in me man sila go sir. Mura sila og langi friend in me. Yes, mura ganina ana ilang okay. Kay high school pa daw sila sir. Kuyog na sila. So mura sila another thing nga akong nakita sa case. Mura man pud og I do not know og naa bay problema si Rose. Rose ba nang pirmero? Si Rose og si Ernie. Kay wala man maghisgot nga na sila problemang duha. Gawa sa isyo ni Ernie ngadto sa iyang family. Oh, yes. Then another, before kumuambak sa sunod nga discussion later on, ang isang i-consider, nahibalo ba kahapod ang family ni Ern, ani hinako. So I think po sir, sa laing bahay na ako po sa pagbasa na ko, ang nakahuna sab ko, nga basin po, nung nakahunaan di po ni Ernie nga, kung si Rose yang dayunan, dili lang biya po si Rose ang iyong minyuan, pati biya ang lifestyle nga naanda ni Rose. Kay basin po og, kung ino niya nga Rose ka nang inani, pero biya kina kung ma-afford, dayon si Rose, okay, pimero, pero pag og ma-minyo na sila, di man himo nga kinabuhi akong naandan. Mupod si ang babae mangod ang tagaan, no? Iguro man mi, usually ang among role is, tagaan mi flowers, tagaan mi og chocolates, ano ba? Sana so, all. Sana all. Okay, so siguro sa part ni Rose, wala pa kay niya nasabtan ang problem ni Ernie. So mo siguro nga katauan lang niya, iyaha lang langi-langion. Siguro nice pud og naagyud sila mas dalong nga communication og ma ilahag yung maistoryahan labaw na sa part ni Ernie nga dako gyud ang ilahang kuan, ang ilahang problem, no? Kay lima, sa toang Philippine culture, when you marry someone, you actually marry the whole family. So ato na gyud nang collectivist mo gud ang atong value ba nga kanag when you marry someone, kuan gyud murag tibok barangay na ang imuhang minyuan. So kinahanglan pud na siya i-consider pud ni Ernie. So sa kuang pagsabot sa case is ingon ni kuano sa ato ang mga si Pastor og ni Sir Ramos, wala man sila lain nga problema kana raman yung finances. So if they can fix that problem before pa sila mag-menu, then why not, no? Pero at the same time it's sa kuang part siguro nice good ng makaminyo jud ka later on si life partner gyud nga pareho gyud mo og pareho mog lifestyle ba gitagon og dalo kung simple lang pastor dapat ana ba kay lisod biya pud kaayo no nga imong lifestyle and I know some of my friends nga nagminyo it can be a problem gyud ang lifestyle no? For example ang isa ngan ani lang gyud yang ganahan tapos ang isa murag mo go bian pa jud sa ang ganahan sa isa so it can really be a problem so dapat balansehon lang gyud siguro gyud ni Ernie kung unsa gyud ang tama nga desisyon pero ang pinakamaayo gyud is magistorya sa gyudaan sila ni Rose basin manggod nga the reason why na transfer of affection it's because nakita siya kay Rain nga wala kay Rose which is katulang man siguro. So kung nagplan ka nga kanang mangita og murag naapikan ka sa ilahang kanang lifestyle sa ilahang family of course tinuod tong giingon sa ato ang isa ka guest nga atong iminyuan jud ang ato ang whole family pero later part magseparate man jud mo di ba muhawa man jud then ang ako ang ikatambag lang is you need to talk to each other kanang plastada. So then isa pud dili pud dayon siya mangita og murag na change dayon iyahang affection sa lain nga hala murag kini man akong gipangita nga babayi. So unfair kaayo para kay Sister Rose nga 3 years sila wala pa jud siya ano na lang kay Sister you aim nga happy gyud happy happy dili lang ikaw pati na gyud ang imong partner. So inana siya. Okay, sakyan nato itong ihisgutan nila ganina yes, about kanang about sa situation ni Ernie ba?
ako maguna dunggan sa atong mga batanon, murag kang Ernie na halos. Muna nga gusto po may mahibalo o like for example, sa perspective, murag na introhan naman ganina ni Kuan, ni Sister Ken. Kay na, sa story din he, affected na raba si Rain. Nga ni Besha dari, though I really appreciate Rain nga, katong pagka murag naka-feel na siya o something towards Ernie, nilaylo siya kay I really appreciate her nga wala sa ning give in gani nga mientras dili na siya sa ako makig-appeal kay naa pa siya sa in relationship. So iyang ginapasabot is siguro settle sa nimo didto. Yes, diba? Ma'am Joy, gusto na ako kini siya lain ni siya nga scenario but nay probability or probable pwede siya inani. What if this is just a what if for Ernie no kay kung kini ang ngadalan yang pilion at least matagaan siya insight unsay posible nga maitabo. What if 13 gid pud sila og mga kay nag-ingon man sila diri ate kay nga ni balik na daw siya og tambay-tambay dito nga gina-comfort pud siya ni Rain kay best friend biya pud sila munay pinagkakuyaw kanang comfort dula-dula na balay-balay kuyaw na siya kay hulog na siya sa dili maayo. Pero anyway mga kapaglaom siguro nakapaminaw na mata sa mga comments atong mga kini mga bisita dinhi nga grabe kay eksperyensyado kayo. Ako'y pangutana ni Sir Ronald, kung panalitan, o kini-surprise na ako ni pangutana ni Sir Ronald. Kung panalitan, ay, ikaw Ronald. Si Ernie. Kung ikaw si Ernie. Atin akong si Ray. Kung ikaw si Ernie, nga grabe na ni mo ginastuhay. Unya, si itong bay? Si Ross, maingon lang nga, ay, kung na, joke-joke, pamarayag na mo. O ikaw, toon sa maimuhang pong buhaton. Bas, para na ako, o ako si Kuan, basig mo di man seryoso sa problema. Problema ba? Muingon siya nga na siya kwarta, wala ko'y problema. Pero muingon na akong anak nga, mo lagi dad, apiki lagi, pero maglisod makugbalibad, ang problema na ni mo. Yes. Pero, God. Pero sir, balik ato pa sir, supportahan ako. Okay. If you're Ernie sir, would you go for Rose? Kana say wise choice ka sir, will you go for Rose or for Rain? Actually, og ako. Ako sa gyung isitol amo ni Rose. Kay first love man ako si Rose. Ton kapag laumikay. Siya si Rain. Ako si Rain, Pastor. If I will be Rain, Pastor, exact sa pareho gibuhat niya, mulay ilusad ko, Pastor. Irespeto na ako nga naa pa man si Rose. Though, disturbed ko nga, ganahan man sad, ganang po na po ka Rain. Best friend biya po na ako na. Sa pasagdan lang lugar po na ako. Hindi po na ako upugan ang pagbati. Kaya ka na magsigig kuyo, kinipong babayi. Na amang di manggid na malikayan, ma-fall manggid pod ta. Ang kuno na lang ginat atong kaluyahon ng no, mga kababainhan, pero nindot kayang gibuhat ni Rain, nga nidistansya siya, Pastor, nagpasabot, girespeto niya si Rose, girespeto po nila ang friendship nila ni Ernie. Okay, so guwapo kayo nga mga, murugog ako si Ernie karon murugog matulog na kong malinawon karon nga gabi, di ba? Pero, unsa imong... Ang doa ka Ernie doon, diba? Kamu Ernie, unsa po inyong mga pangunahuna? Agree ko ninyo, Pastor, og ni Sir, nga isettle sa good niya ni si... Dapat yes, i-clarify na to, si Rose, dili siya ang gastador. It's parents, ang parents. However, Sir Ronald, I believe nga kung ang parents naanad nga ang iyang anak, ibanding-banding, ilaag din eh, kaon mo sa gawas, permi, I believe, mas hindi ligastado si Rose, iyahang need nga, muna man niya akong nadakaan, muna man niya komportable nga kinabuhi. So siguro kung here somebody, siguro I believe personally, kung nahigugmagid po si Rose, kailangan po siya mag-compromise sa iyang comfort zone. Yeah. Pero napagoy, well, sa santang naminaw ko niya, napagoy na depende naman sa pagdala ni Ernie. Pilmiro siguro niya nga pag-treat sa family, bungga siya. So sulayan po niya o higpitan po niya nga dili kay siya mubunga. Sa una palit siya o glitson, karon palitan na niya o ginamos. O simple right. Lang o. Sa una palit siya apple, karon palitan na lang niya o iba o dili ba santol. Something nga. Naunsa naman si Ernie, naka ni kasuko na to. Actually, Pastor, na masabdan dyan na sa family ni Rose. Yes. Kung especially kung maminyo na sila. Ang akong point niya nga, katong unang pag-treat niya, iyang sulayan o lahi na po nga way sa iyang pag-treat. Kung unsa po, pamatiin niya nga, okay rin ang family. O niya, love gahapon niya. Pakita nga wala na yun. Og mahimo. Wala bisang, na amang gigapon, no? Bisang wala na aragapon. So, og mahimo, paminawa, no? Isip, mo iyahang partner ko, paminawa, ang iyahang suliran. Kay basin, og mapadulong ta sa UTI, ane, umibig tapos iniwan, no? Mo na nga pamatiag yun. Unya, I'm sure, kay kami, lisod kayo, Sister Mikay, o kapag laumi kay nga, kami lalaki mo ingon sa pamilya nga. Wa na yun eh. Unsa man po mo, sige po mo gasto, lain po, di ba? Murag lain po. So, murag mas maayo nga sa side ni Rose, mamati siya,
unya siya ang mo-relate nga to si pamilya kay iyang pamilya mas makasabot man kay ila man nga bata, no? So mahimo nga adunay balanaon niya ilang relasyon gumikan sa ilaha nga kading pagtuo nga naa lang gyud kwarta, sige lang gyud luling hayaw sa kinabuhi, unya wala nila huna-huna nga naana pud sa kapitos diay ang lalaki. So I really appreciate the also the kinibang decision of Ray, no? Nga iya pud nga kinini ang gilaylo yung feeling, no? I really appreciate nga iyahang gipalayo nga murag mahimo na siyang third party, no? Third party sa maong relasyon. Yes. So maayo nga maminaw yun og nice yun. Sa akong gibalansi-balansi ang inyong mga discussion na mati, rabi ko, importante yun ang communication, clear communication. So mas prangka, mas disente. Yes, and no, before nato mo pangumuntas, kumusta ang mga kapaglaam sa inyo ng mga idea? Now, ako, po surprise, aning Pastor Dulang po ni Sir Ronald. Surprise questions, ani. No, Pastor Dulang, ingon mangkot siya diri nga sa ilang panag-uban ni Ross, wala sila'y problema. No, just last year, tungo sa iyang kasuod na sa pamilya, muna ito nga naka-fish siya nga, murag di na siya katigom kay Mudiman, labi na silang laag-laag. Now, Sir, Sir Ronald, Pastor Dulang, as ginikanan, unsa may pros and cons, unsa ba'y mas maayo, mas suod gyud kay ka sa family nga murag wala na gyud barriers, wala na ulaw-ulaw, or kanang magbutang sad ka og gamay lang nga limit para naapoy respect ba nga lahi ba dili pa bigyan siya part gyud sa among panimalay. So ingon ana Sir Ronald, Pastor Dulang. Stand me sa... As parents, Pastor. Parents ni Rose, parents ni Rose. Yes, kanang, usa ba, mas maayo ba as ginikanan, tambagan ba niya yung mga anak na suuron, kaayo ang maragugangan kibali, or mas maayo nga mabutang gamayang barriers para ingon ang respeto magpabili? Ingon nga, amahan, tanaw na to sa hayo, tanaw na to nga, depende sa family background. Kaya doon na may family background nga, ang iyahang uyab siyang anak suod dadaan. So, depende bita sa sitwasyon. Pero most of the time, para sa ako, you have to put a boundary, limitation. At least nga, dili na may open kay, if you open all the way, daghan kaayo ng mga factor tendency diha nga ang risk dako kaayo siya. So, to put that risk nga malimitahan gamay, kay ang temptation, grabe ang temptation. Bisag asa, no? Grabe gid ang temptation. So, to prevent sa mga temptation nga maabot, doon nag barrier, doon nag say gamay nga babag nga, at least nga, mukinto po ng imuhang kuan nga, mo respeto po sa tanan nga, kay Pilipino, we are conservative. So, kana nga idea, para sa ako, in my opinion, in my family, we will put kanang barriers para sa relationship to prevent sa mga risk nga maabot sa mga Sir Ronald. As a parent ni Rose, or just a parent lang? Just a parent. Just a parent. Importante gyud bitaw nga masuod nato mga kapaglaom ang ato nga kana usa ugangan nun or yeah mahimong in-laws later on kay it's also very important nga ma-develop pud ang ato nga relationship kay eventually sa giingon ka ganina ang Filipino culture na ana gyud na nga buy one take five. Oh, buy one, take five. Pero depende po sa matuto within the family. Kay lahi-lahi man yun. Like for example, in the case ni Rose, demand, nisugod na og demand. At the same time, marang, nakalimot sila og unsa ra'y tama og asa ra sila taman. And then it's up to the Ernie nga i-establish niya ang boundary. Kay pugmuyon po siya nga, di naku na kaya, oy. So, siguro ang pagbalibad nara po sa style or approach sa pagbalibad. Di po nang balibad nga, muraman po mo o milyonaryo nga ako na lang inyong kuhangan. Ipabilin niya po ang respeto sa pagbalibad. O kuhan pa, abilidaray naman ko na. It's the way you approach things. It's the way you explain to them nga di rin yung kataman. No, otherwise mapiktahan na gyud later on ang inyohang relationship later on as a couple. Yes, no mga kapaglaom Ernie, kung nagtan-aw ka din na, no, basi ni comment ni siya. Atong pangumustahon ng atong mga kapaglaom sa dili pa nato ni mo settle down gyud mi kung unsa gyud ang among take individually ani mga kapaglaom. Atong liliw ang atong viewers update alang sa pagpangumusta diha kapaglaom Joy, kapaglaom Sandra. Yes.
1.5K viewers sa ato ang Facebook, nakitay 500 sa ato ang YouTube channel, and sa South na niabot kita o nikabat kita og 380 live viewers sa ato ang YouTube channel. Once again, thank you so much mga kapaglaom sa inyong pakigkauban nganhi kanamo gani na ay mga uban dinhi nga mga kapaglaom. We have Veg or Vay Claire Billiones Isto. Good morning, good afternoon, happy Sabbath day everyone watching from Kuwait. Hello sa ato mga OFWs from KSA USA, and also sa tanan nato nga mga kababayan all around the globe. Maayong hapon and happy Sabbath. And also ma Marcy Baba from Libertad Church, happy Sabbath. And also, we have here from Iyang Kaluyahon. Oy, naapod sila yung strategy. And hello sa itong mga kaigsuonan din sa Gintulan Church, sa amot tanan nga mga brothers and sisters din ha, to Kapaglam Irish, Haganas, Inganyo. Pa-shout out from Imelda Zamboanga, Cebu, guys. God bless mga Kapaglam. Yes, Kapaglam Irish, happy, happy watching. And also, she only David, nagayon siya, depends sa family and relative ties. Kung strong na maujud na marry the whole bloodline, pero kung dili, dali ra na. Dali ra daw Kapaglaom. And also from Kapaglaom Irish, dapat balansiyon usa nila ang taman, pero mo go beyond the marriage. Okay, na siya yung mga grabe atong discussion din hi. And she only David, pero kung gaaway mo. Yes. Ngita na lang lain. Lisod na kung maminyo na mo, pero kung involve ang Ginoo sa inyo duha, tapos i-stop na ng away with commitment, maliwanag ang bukas sa inyong relasyon. Oy, naman siya yung mga thoughts. And coming from again, she only David, na Ernie, ayaw na lang kung ikaw lang ge-effort para kay Rain. Oy, naman siya yung mga suggestions Kapaglaom ni Kapaglaom Ernie. And usab din hi, aduto sa uban, yes Kapaglaom Sandra. Yes, na din hi no, kay Kapaglaom Mike Clinton Ukab. Dapat gyud settle sa isa ay haang uban, dili kay hag-as lang og ambak nga wala pa closure. Dili na pa siya yung next comment. Rish Haganas Inganya, sana all UTI jud. UTI good. And all she only David onya Ernie, na anak kay balay para sa imong gusto na babae. O nanay nang utana din hi Kapaglaom Ernie, ready na ba ka no sa imong balay para daw sa imong loved one? And sumpayan niya, yes, din hi Kapaglaom no, lami ra na Ernie kung uyab-uyab pa. Pag minyo, pag naminyo na mo ay ambot sa kanding na ay bangs. Diba, di na masabot ang mga pagbati. And yes, daghan yud kayo din hi. Nahastang paita magrenta og makipuyo uban ang ginikanan from yes. She only David. Daghan yud kayo. Napay din si Mike Clinton Ukab. Yes. Dili man balay una kay si Eva og si Adan, wala man toy balay sa kaniad to. Yes, and she only David nindot jud bro kung naa kay imo house and lot. Oy, grabe naman ni ang lag discussion from for future naman ni for ilaha na gid nga settlement. Anyways, naa dinhi naga ingon sa ato ang Kapaglaom Krista Flores Rikina Tima Nono. Determination and securing a job first before getting married can be a good start upon entering into a married life. Sa marriage. Yes. Thank you so much mga Kapaglaom. Salamat sa inyong pagkikauban sa ato ang mga technical team, sa ato tanan ng mga kaigsuunan, ato tanan ng mga administrators, Pastor Arnold Zumbilon and Ma'am Glory Lynn, Pastor Vilmar Mandalupa and with Ma'am Esilene. At ibibing good afternoon rather sa ato mga team guys din ang naglantaw. Thank you so much. And Sir Ronald Hayes of Ramos ganakaroon sa main set with Ma'am Kay and Chuchu. And labi na sa ato ang mga Kapaglaom ang inyong mainiton sad nga pagsuporta, labi na sa mga Kapaglaom din nga mo reply gyud nga unahon sa gyud mangitag balay dakal kitong ni mga balay daw. Then napo isa ni comment Pastor Dulang Sir Ronald sa mga guest nga sa pagsabot mga Kapaglaom. Now balik ta mga Kapaglaom sa ato adini nga Rose, Ernie and Rain no nga sugilanon sa di pamimana meet mga Kapaglaom. Ato pangayuan ni ato ang mga kuyog dini unsa gyud nilang katapusan nga take ani nga sugilanon, ani nga sa suliran, ani nga SWAT nga gipadala dinhi ni Kapaglaom Ernie. Unahon nato tingali. Na, Kapaglaom Mika, before ana nami mga discussion ni Sir Ronald kaganina, na imi solusyon nga nindot kayo. Gwapo kayo. O kung sa to Sir Ronald, kung love niya pud receiver, mo na nga ganahan kayo ang family ni Rose. Okay, give kay na-appreciate nila ang concept sa receiver. Okay. Sa receiver. So, lami ra ba kuno kay kanon kanang marang ihatag sa imo ha? Lami kay kanon na
Pero ikaw magpalit, pagkalaina kaunon ba sa ka ikaw mo palit? Dagag, dagag makaon. Pero ingon ang doktor, ana, ang sakit ni mo, ana, ang imuhang tiyananipis, ang imong nawong baga. Anyway, paglao mi kay, atong pangutanon na nga itong mga unsa ilang mga last nga mga... Walay daghan nga kanabitong mamahimo nga hinungdan nga inyohang relasyon noon mawala. So, kung ako si Ernie, kung ako ikaw karon, I will adjust first ako ang tagaan o another way kung unsa akong treatment sa imong sa iyang pamilya, then kung dili gid ta magasinabot ni Rose kay inana gyud, then I would go to other kuan, I will find another girl kay ngano man I am still free to this, no? Lisod na mo go padayon ni nga sige ta nga gahatag o mahimo pong spoil ang ato nga partner. So ang akong ik-advise, you need to take a minute kamunduhan ni Rose, istoryahan ninyo ang mga problema, and ask God, no, to be the center. Sintro yun ang Ginoo kay siya maghatag og solusyon ini. If dili yun kamo, God will really intervene. So, pray and put God as a center of your relationship. Yes, and kapag lang mam... number one good is communication. So, nindot jud nga may istoryahanay sila in a deeper level, kay sila mangyud pod ang mag problema ani later on, no? So mayo gani nga karon nga dili pa sila minyo, ila na ning natakel. Kay lisod na jud kaayo nga minyo na sila, wala lisod na jud kaayo, no? So on the part pod kay Rose, if naminaw siya, nga kinahanglan nindot jud og maguban ang inyohang mag, or magkasinabot ang inyohang lifestyle. So that's all. Of course,